look all the time. Every time I go somewhere. This is when I was going home, yeah. Yeah. Nanak is there. Nanak is there. Hello, Nanak. We'll see you guys later. Anhi ako diri sa balay, kay gimingaw na ko ni Ano karon sa departure area. Pwede nga po sa security. Daghan kayo giko ang mga bag. pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. Buntag Mindanao, finally! Si Alex, si Mami, o si Daddy, arrived na may sa Singapore! Dili 1, dili 2, pero Singapore! Nagsakit ang akong dugha. Uy, inday, kay nga naman Ikaw ra ang hinungdan. ako ra gyud. Nakaigsuuna natin this sa terminal sa Singapore. Nagkanda iyang mga country lingwahe. Dapat nasa Tower of Babel ani. Like lingwahe, like polo. Hello, this is Team Laura. Laura, why are you not happy? Because I don't like you. Why? Why don't you like me? Dagong sa Singapore. Pero hopefully na dili maulan niya. Kay para makasuroy mi. Si Laura gisapot si Laura ay si Laura. Laura, kay init daw kaayo. Gisapot si Loring. Ay uban, Makahilaksad kog ahat. unsa man akong gibuhat. Akong kasing-kasing imong gikawat. Anhi ako diri sa balay, Silang ko dili na ko magdugay. kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. ayaw For the people in Singapore. Hello guys. pahuwata. Nagluha akong mga mata, busa hinaot nga unta. Kitang duha magkita na. Ani anak ko sa inyong balay, maglabing-labing lang kanunay.